Hello, mayang hapon sa tanan. Karong oras sa igsuon, haleluya, niya nasabtang maghisgot mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ay nung ikaw karon, haleluya, nga nakatan-aw ni ini nga video, nagtuo ko nga usa ka nga gibless sa Ginoo, usa ka nga i-bless sa Ginoo. O karong oras sa igsuon, haleluya, hangyoon ko ikaw sa pipila lamang ka minuto mahitungod sa pagpamati, mahitungod sa pulong sa Dios. Karong oras sa igsuon, ang pulong sa Dios kanunay nagpahinumdum kanato, ikaw ug ako karong mga panahona, ang pulong sa Dios ug ang Dios na ana usab nga naagid kanunay nga nagpahimangno, nagpahinumdum kanato. Ug karong orasa before ta moadto sa pulong sa Dios, magampo ta. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Lord sa imong kaayo kanamo karong orasa Lord. We thank you for your goodness Lord, tungod sa imong kaayo sa matag usa namo. Amahan, ako nagampo bisan sa imong mga pulong Lord karong hapuno kahaponon. Ako nagampo nga i-bless mo Lord God bisan sa tanang mga katawhan Lord nga makapamati, makadungog, makatan-aw nini nga video. Lord, i-bless mo ilang kinabuhi kutob sa imong pag-bless Ginoo o kanamong tanan Ginoo Lord God sa kung kinabuhi bisan sa magapanulti sa imong mga pulong Lord. Ako nagampo langit nung kaalam imo ihatag gamahan. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Kining tanan akong gibalik kitugyan kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So again, maayong hapon kanatong tanan o karong orasa mapasalamaton kita tungod sa higayon, panahon, takna, oras, adlaw nga gihatag sa tong buhi nga Dios. O karong orasa, hallelujah, excited na ba ka nga mamati sa pulong sa Dios? Excited ba ka nga maminaw mahitungod sa pulong sa Ginoo? Karong orasa, hallelujah, hangyoon ko ikaw sa pagpamati, hangyoon ko ikaw sa pagtan-aw nini nga video mahitungod sa pulong sa Ginoo. Karong orasa, ang pulong sa Dios nga tong pagahisgutan, makit-an kini dinhi sa Santiago 4:11 matud pa dinhi pahimangno sa dili paghukom sa isig kamagtotoo. So ang pulong sa Ginoo igsuon nga tong hisgutan karon, hallelujah, mubo nga pulong nga tong pagahisgutan karon mahitungod sa ginatawag nga pagpahimangno. Sige pahimangno diri kining ginatawag nga dili paghukom sa isig ka magtotoo. So matud pa sa 11, mga igsuon, ayaw kamo pagdinautay kay ang magdaot sa iyang isig ka magtotoo o maghukom kaniya nagdaot og naghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka nagtuman kundili naghukom ka niini. So ang pulong sa Ginoo igsuon, hallelujah, kini ginatawag nga pagpahimangno. Ikaw, ako, kanatong tanan gipahimangno anta. O sige gipahimangno sa Ginoo. Matud pa dinhi, ayaw ka mo pagdinautay. Hallelujah, ayaw ka mo pagdinautay. Sa unsang pamaagi nga kitang tanan dili magdinautay. Matud pa dinhi, isig ka magtotoo. So kung atong naatan-aw karon, ang tao karon lahi ang ilang gibantayan. Hallelujah, ang tao karon igsuon lahi ang ilang gitutukan. Wa na nakatutok sa relasyon sa Dios. Ang ilang gitutukan kung unsa nga adlaw sila mosimba, unsa nga adlaw sila buot mo pasalamat sa Ginoo, unsa ang ilang relihiyon, unsa ang iyang karong oras sa igsuon, hallelujah, ang pulong sa Ginoo ay no nga sakit ang pulong sa Ginoo. Bat kasagaran atong makit-an bisag sa social media ang mga tao karon nagpataas sa ilang kaugalingon. Unsa nga klase nga pagpataas? Hallelujah, moingon sila nga sila ang tinuod, moingon sila nga kini ang tinuod. Karong oras sa igsuon, ang pulong sa Ginoo dili para pagpasakit kanimo kundi aron pagpahimangno nga ang pulong sa Ginoo kanunay gayud nga nagapahinumdom kanato. Matud pa dinhi, ayaw kamo pagdinautay kay ang magdaot sa iyang isig ka magtotoo o maghukom kaniya nagdaot og naghukom sa balaod. So sa panahon nga imo kong gihukman, sa panahon nga naghukom ka sa imong isig ka tao, isig ka magtotoo, nangalagad ba ka o nangalagad ba na wala igsuon, the time nga naghukom ka sa iyang kinabuhi, the time nga imong gihukman ang iyang kinabuhi, kabalo ba ka kung unsay gihukman nimo? Ang imong gihukman mawang balaod, mawang pulong sa Dios. Mga igsuon, balik ko na to pagbasa, mga igsuon, ayaw kamo pagdinautay kay ang magdaot sa iyang isig ka magtotoo ug maghukom kaniya nagdaot ug maghukom sa balaod. Kung maghukom ka sa balaod, wala ka nagtuman kundili naghukom ka niini. So kasagarang mga tao karon igsuon, lahi na ang ilang gibantayan. Wa na nila gitan-aw ang ilang relasyon sa Dios. Kabalo ba ka kung sila gitan-aw kung unsay imong
relihiyon, kanus ka nagsimba Sabado Domingo ba, bat karong oras sa igsuon biyai ka na nga kinaiya tungod kay kana nagpailalamang ka nga imong gidaot, haleluya, imong gitamay o matud pa dinhi gidaot nimo, gihukman nimo, dili tao kun dili mawang balaod, mawang pulong sa Ginoo. Haleluya, padayon ta matud pa dinhi ang Dios ray makahatag sa balaod ug maoy maghukom. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Sikin sa kaman nga maghukom sa imong isig ka tao. Haleluya. Klaro igso ng pulong sa Ginoo, ang Dios ray makahatag og balaod mo nang ikaw parihata na nga lagad, parihata na kaila sa Dios, parihata naglikay sa mga butang nga makapasakit sa Ginoo, parihata na nga lagad, haleluya, nagsimba. Igsoon matud pa sa pulong sa Ginoo, si Jesus lang mo'y naghatag og balaod. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag, matud pa dinhi. Siya lamang ang makaluwas ug makalaglag. Matud pa dinhi, sikin sa kaman. Pangutana dinhi, sikin sa kaman nga maghukom sa imong isig ka tao. Manang karong oras sa igsoon wa kay labot. Dili makatarungan ang imong gibuhat nga hukman nimo ang imong isig ka magtuto nga moingon ka nga dili tinuod ang inyong pagsimba. Dili ka Dios nga moingon ka nga dili tinuod ang inyong relihiyon. Dili pwede nga makaingon ka nga ikaw ang imong pagsimba dili tinuod. Matud pa sa pulong sa Ginoo, kung usa ka nga nagbuhat ni ana, ang imong gihukman mao ang balaod sa Dios. Ug matud pa dinhi, ang Dios ray makaluwas og makalaglag sa imong kinabuhi. Manang ikaw ug ako igsuon ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom kanimo kanako karon nga as long as nakailakas sa Ginoo nangalagad ta, giila nato nga ang atong buhi nga Dios, haleluya, mao ang Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi. Dili ka makaingon o di ka pwede kanang ginatawag, di ka pwede nga mahimong mudaot sa imong isig ka magtotoo tungod kay kita parihata nga hinulma sa Ginoo. Matud pa sa pulong sa Ginoo, dunay panguntana dinhi nga sikin sa kaman nga maghukom sa imong isig ka tao. Kung nangalagad ka unsa ba imong relihiyon, haleluya, ayaw pagbase ni ana, ang atima na ang imong relasyon sa Ginoo. Ayaw pag-ingon nga ang imong tinuuhan mali. Di ka makaingon nga nangalagad siya, lahi ang iyang relihiyon, mali na siya, nagsimba siya Domingo, mali siya. Dili igsuon ang imong atimanon kanang imong relasyon. Di ka pwede maghukom nga kana lahi-lagi ang ilang mga tinuuhan nga karong oras sa igsoon, haleluya, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum kanimo kanako karon nga wala gyud angay nga magdinautay o dili gyud angay nga ang matag usa kanato magdaot. Haleluya, og matud pa dinhi ang pulong sa Ginoo pahimangno sa dili paghukom sa isig ka magtotoo. Nangalagad tang tanan, atimanon nato ang atong relasyon, atimanon nato ang tong pagpangalagad tugod kay karong panahon na igsuon wa na ginabase kung unsa imong relihiyon. Karong panahon na ang gitan-aw na sa Dios ang imong relasyon, ang gitan-aw na sa Ginoo kining atong kasing-kasing kung okay pa ba, stable pa ba ang atong relasyon nga to sa atong buhi nga Dios. Salamat sa inyong pagpamati igsuon. I know nga ang pulong sa Ginoo sa kini ka ginatawag nga pagpahinom. So walay rason nga masakitan ta, og kung galing masakitan ta sa pulong sa Ginoo nagpasabot ka na nga angay ta nga mamalandong tungod kay ang pulong sa Ginoo sa lamang kini ka pulong nga diin kanunay nagpahinumdom sa matagusan nato kinabuhi. Daghang salamat sa inyong pagpamati. Ang Dios magapanalangin sa matagusan nato ka kinabuhi. Magampo ta, labing gamhanan na mo nga Dios. Salamat Lord sa imong pagpamati, o salamat Lord sa pulong o Dios nga imong gipahinumdom, gipadayag ning orasa. Salamat Lord sa mga katawhan nga diin namati nining pulong. Lord, I pray Ginoo nga imong i-bless ang ilang kinabuhi o Dios sa tanan Ginoo nga nakadungog nakatan-aw nini nga video. I-bless mo ang matagusan namo ka kinabuhi. Liguna kami amahan, pasayloa kami sa mga kalapasan sa pulong man sa buhat ug sa huna-huna. Lord, pasayloa kami. Salamat Ginoo, ikaw lamang ang balikan nining tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Praise God, maayong udto sa tong tanan karong orasa maghisgot ta may tungod sa pulong sa Dios, og ang pulong igsuon nga tong pagahisgutan, haleluya, dali ra ni, haleluya, pila lang ka minuto kini nga pulong sa Dios pagpahinumdom sa matag usa nato ka kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo makita nato dinhi sa Lucas 21:11. Matud pa nga ang atong tema mga kalisdanan ug mga paglutos, haleluya. Kada ginatawag nga kalisdanan dili ni siya basta-basta, og kung moingon ta nga mga paglutos kini ginatawag nga mga sitwasyon nga daw
naata sa mga point nga daw dili nato kaya kalisdanan ug mga paglutos. O pag-isgot ta sa atong tema, hallelujah, matud pa rin o sa 11 matud pa rin mahitabo unya ang makalilisang nga linog, gutom ug kamatay sa lain-laing dapit, ingon man ang makahadlok nga mga butang og dagkong ilhanan gikan sa langit. Hallelujah. So ang atong tema matud pa rin mga kalisdanan ug ang pulong sa Ginoo in Luke 21:11 matud pa rin may tabuon niya ang makalilisang nga linog. So ginatawag kini nga biblikal, no? Ang tao dili kanang ginatawag ang atong kalibutan karon dili nato mabalaan kung kanus amo abot kining panghitabo. Pan kanato nga mga Kristohanon, pan kanato nga nakadungog sa pulong sa Ginoo di tangay nga makuratan tungod kay naay Biblia. Nagpahinumdum na ang ng Biblia nga mahitabo gayud kining mga butanga. Kung sa atong kalibutan sa atong panahon karon naay ginatawag nga pag-asa. Kung ang pag-asa muingon sila nga kana nga panghitabo mahitabo niya ng adlaw, kana nga bagyo mahitabo niya ng adlaw. But ang linog igsuon walay si bisag si kinsa ang makadetect ni ini kung kanus agyud ni sa moabot. Only pulong sa Ginoo ang nagpahinumdum kung kanus abagyud moabot kining nga panahona. Kung unsa bagyud ang hinungdan nganong nanghitabo kining mga panghitaboa. Og matud pa din mahitabuon niyang makalilisang. Makililisang igsuon dili basta-basta. Kung moingon ta nga makalilisang, dili ni siya kanang ginatawag sayon or ordinary lang nga. Matud pa din makalilisang, dili basta-basta nga panghitabo igsuon og mao kini ang linog. Gutom o kung atong tan-awon ang atong kinabuhi karon, hallelujah, ang mga panahon nga ang atong nasod mabot sa ganang ginatawag nga gutom. Mutaas ang tanang ginatawag nga mga palitonon, mutaas ang tanang mga ginatawag nga mga needs and wants nato sa atong kinabuhi og matud pa din kamatay. Hallelujah. Kung atong tanawon sa Israel, nahitabo na. Kamatay. De mga tao dito nga tungod sa kanang ginatawag nga nasod, batok nasod, nagay mga tao nga nangamatay. Matud pa din linog, gutom ug kamatay. O sa atong kinabuhi, dili nato nga angay nga makuratan ta tungod kay naay pulong nga sa karong panahon ug kaniadtong panahon nagpahinumdum da ang pulong sa Ginoo nga either you like it or not kining tanang panghitabua, linog, gutom ug kamatay mahitabo gyud ni sa atong kinabuhi. Mahitabo gayud kini sa nagkalaing-laing dapit, ingon man ang mga makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So kung atong tan-awon karon sa panahon nga nagkadugay ang atong nagkatigulang ang atong panahon karon, even ang atong kinabuhi, nakit-an nato ug nasayran nato sa bagyoy mga panghitabo unsa gyud kanang ginatawag nga kalahian kaniadtong karon sa tong panahon. Hallelujah. Padayon ta makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. So dili ta makuratan ni ini tungod kay biblical gyud ni nga moaboton yang panahon nga mahitabo kini kabalo na tawag di na ta mahadlok tungod kay matud pa sa pulong sa Ginoo nagpahinumdum na gyud ang pulong sa Ginoo kanato igsuon. Apan matud pa sa dusi, apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, hallelujah, dakpon kamo og lutoson. O ang atong tema naghisgot may tungod sa kalisdanan ug mga paglutos. Ang kalisdanan mao kanang ginatawag nga dunay mahitabo nga linog, gutom ug kamatay, masarag kalaing-laing dapit sa atong kinabuhi og kining ginatawag nga paglutos. Apan dili matud pa din apan sa dili pa mahitabo kini mga butanga, dakpon kamo og lutuson. O dadon kamo ngadto sa mga sinaguga, hallelujah, og bilangguon og dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga gobernador tungod kanako. So kung atong nasabtan, hallelujah, kung atong napamalandungan sa panahon karon sa dihang nagpahinumdum ang Ginoo sa linog, nakit-an ba nimo kung unsay kalahian? Grabe ang mga tao nga bisag katong mga tao nga di kabaw mo sangpit sa Ginoo, mo sangpit na lang tungod kay nabala ka na. Nahadlok na sa panghitabo. Matud pa din lutuson. Sa dihang nangalagad na ka sa Ginoo, sa dihang nasabtan na nimo nga ang pagpahinumdum sa Ginoo pagtawag sa imong kinabuhi, the time nga mobalik ka sa Ginoo igsuon naagi mo agi gyud ka sa mga ginatawag nga paglutos, maka-encounter gyud kag mga sitwasyon nga daw dili nimo kaya sa imong kaugalingon o dadun ka mo ngadto sa sinaguga, dadun ta igsuon ngadto sa sitwasyon nga dili unta para sa atua tungod kay nagsunod man ta tubangan sa tumbuhi nga Dios. Matud pa din sa Trisi, mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa mayong balita. Kung atong tanawon bisag katong di kabaw mo share sa verse, nag-share na lang. Bisag katong dili
kanang dili kay na iya nga mo share sa word of God, nag-share na lang tungod kay nabalakan na tungod ning panghitabo. So biblical igsoon, dili na to hulaton nga kung kanus nagpahinumdom ang Dios sa tong kinabuhi, dito pa ta makahinumdom sa Ginoo. Dili na to nabuhaton tungod kay every now and then magpahinumdom man o dili ang Dios, sa matag karon ug unya gikinahanglan nga sangpiton gyud nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Matod pa din ni mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo. Tungod sa panghitabo karon ang mga tao kay baw na mo share, kay baw na mo sangyaw, kay baw na mo wali. Tungod kay nasabtan na niya nga sa iyang kinabuhi, sa tong kinabuhi, muwali lamang ta, mo share lamang ta sa word of God kung sa panahon nga gipahinumduman nato sa Ginoo. Hallelujah. How about igsuon kung moadto na ta sa punto nga daw dili na nato kaya? How about kung moadto na ta sa portion nga wala tay chance nga maka-share pa sa word of God? Now igsuon buhaton nato nga dili nato hulaton kung kanus nagpahinumdom, diha paputa, diha pud ta mo share, diha pud ta nga mo balik sa Ginoo. Sa 14, sa dili pa kini mahitabo, balikon nato, hallelujah, sa mukha ning manok. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong huna-huna nga dili kamo mabalaka, o hallelujah, kun unsaon ninyo pagtubag. So sa tong kinabuhi naagi si Jesus nga nagpahinumdom. Despite sa tanang panghitabo ning kalibutan, ayaw kahadlok matod pa dinhi tungod kay ayaw kabalaka, tungod kay kung mabalaka ka igsuon, kung makuratan ka niini, nagpasabot nga karon pa lang ka nakadungog. Which is kung atong tan-awon ang pulong sa Ginoo, dugay nang nagpahinumdom ang Dios nining tanan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Maybe wa ka nakadungog tungod kay gimong gipabungol-bungulan ng pulong sa Dios apan karong oras sa igsuon, mind you, igsuon karon nang panahon nga sa tong kinabuhi dili nato hulaton nga magpahinumdom ang Ginoo, diha pa ta mo musangpit, diha pa ta mo ingon nga Ginoo luwas sa kami nining kalisdanan, dili nato nahulaton. Hallelujah. Magpahinumdom man o dili, sa matag karon ug unya igsuon kita ang magtukaw sa panahon nga ang Dios nagkinahanglan pa kanato. Tungod kay mabuton niyang panahon, wala tay chance nga muwali, wala na ta sa portion nga pwede pa ta maka-share sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ug matod pa dinhi, budhian kamo sa bisan gani sa inyong mga ginikanan ng mga igsuon, ingon man sa inyong ingon man sa mga kadugog mga higala og patyo nila ang uban kaninyo. So klaro, sa dihang nagsunod ka ni Kristo, hallelujah, sa dihang nangalagad ka sa tong kinabuhi igsuon, dunay mga kalisdanan og paglutos, bisag gani ang atong matod pa dinhi, ang bisag gani ang atong mga ginikanan, ang atong mga anak atong igsuon, dili sila makasabot nganong nangalagad ka, unsay purpose nganong nangalagad ka, og diha ka mga panahon igsuon maka-encounter ka sa mga butang na susama ni ini. So daghang salamat sa inyong pagpamati. God bless kaninyong tanan karong oras sa igsuon, hallelujah. Magampo ta Pilipinas, gikinahanglan nga tong ligunon nato ang atong kinabuhi pinagi sa tong mga pag-ampo. Ug ikaw karon nga nakadungog niini, I hope nga na bless ka, I hope nga naay usa ka verse na ay ginatawag nga nasabtan nimo niini nga pulong sa Dios. Salamat sa inyong pagpamati. God bless kanatong tanan. Let's pray Pilipinas.